Bueno, mga higala, mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Virna. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Virna. Problema, bahin ni sa kumbana nga ambot sa kay nakaon aning kanahan. Nagpamiyembro mas mga anting-antingan. Ambot og tinuod basad ka ni ha. Pero aron niyo kay masabtan ang sugilanon, ingon ko ini sa pagsugod ang tanan. Ay, matong akong bagay pupita. Ay, ito asawa na ko. Ay, eksistan ko. Ay, kakanta ko eh. Kani, kausan ba sa ang tubig kay paborito ni Sir Doug Tiluson? Kani, larga. Mayuhan na akong plaking eh. Tulog na, mata ko piyong na. Huni mo, panahon hununga. Kalibutang buak, mga layang nga buwak. Kinandaduhang lawak. Sa tunga-tunga, sa kangit-ngit, may nabati nga kasakit ang langit. Buntag na, mata ko mata na. Bundag na, uwa na karuna. May aninong samaran, libo o usa ka bayranan. Milyon og duha ka suliran. Sa tunga-tunga sa kahayag, tinaguan nga ibutyag, ipadayag. Kinsa ikaw sunog nga hulagway, nang limbisog nakig-away sa kahamugaway. Tanlag mo tanlag ko, sugdanan sa pagkahuyang ko, mga linging pangutana. Kinsa ka o sa ka, katumanan ba sa pagsalig ang pagbasa mo sa akong tubig? Silak na mga tagak nga bituon, hilak na pinangga kong igsuon. Binilanggo ako sa kagahapon nagmahal, ang kaugmaon isugal. Sa tunga-tunga sa kamingaw, gipangita ko ang adlaw ug ikaw. Sa tunga-tunga sa kapakyasan, palihog ang hangin, iduyan gugma mo kalampusan ko. Gugma mo kadaugan ko. Thank you, Gabs. Gag! Oh, ansa man? Arigon! Di ba nilang kong kantaw? Di ka madool na ko. Asa pa na ko dili? Ha, unsa bata oy? Katugong pirmi na kong dadon-dadon? Nara diha tanawa. Ba mago imong ipapangita Wa lagi ako ipangita diri. Ay, aha ka sa gid mo ay kadiyot pi. Huwag yun mo makit diri. Wa lagi diri naman ato. Unsa day ni? Ah, Kani di ay. hay ba? Kani unsa day ni? Bag ni o dili? Oh, no or man din na. Nga, manyenya. Pida eh. Ngano mo kakita ini eh? Taas ka mo kay kilungod. Mao gani. Ngano mo kita di taon? Ngano mo kita taas mo kay ko gilungod no? Ha? Taas mo gudi akong ilong gang. Taas og atag. Abugo ko trito ito. Pre Binok! Oh. Pre, kuyog na ko si Noy Pits. Noy Peter! Noy Peter! Daduhan na sila kapag Peter! Peter Dihos o si Pedro. Pedro po kasi. Peter Dihos. In English, Peter Bisaya. Dihos. Anong niyaw ka? Nasuroy ka? Kada kami ka exista. Sabi ka Ay, ba? pasuroy man ko ni, kung migo ni.
Ni Miyot, ha? Kuyo mo mamaida? Oh, Ha? kayo mili ay da. Di ba? May pinagmaya kay mitungag ka. Abi nung di ka mutunga ron da. Tunga mi yun, unsa. Ni alog ko kay kami si Peter Dijos ba, si Pedro, kasi interesado kay mga kabato ng anting-anting. Karon pre. Ug maabot na si Dato Pasmo. Ah! Pas mo. Siya ang muhatag ni Mugaw. Di na si Dato Bitok. Kaya na, pre. Jennifer. Si Dato Pasmo ba? Saya, Dato Pas mo. Day, Pasmo lagi. Bido, say ka mo ba ng pas mo? Purbida. Kani si Dato Pasmo pre. Ang istorya na niya, sa gamay pa na siya. Sige lang siya kapasmo. Niya, usa kay gayon niya na pre, samtang naglakaw siya, kalit siyang nalipong. Ug may ganina yung nakatabang niya pre, nasaw siya. Usa ka tiguang. Ha? Ipangutan na siya kung nganong nalipong siya. Mingon siya nga, huwag mo siya kaon pre. Napasmo siya mong nalipong siya. Ug mo to, naluoy niya ang tiguang. Gitagaan sa pagkaon. Unya pagkaon niya pre. Natinga siya. Kay una pa yan pag-ingkib pre. Oo. Anak. Ada? Murag, may nabantayan siya, pre. Nabatigan siya? Nabantayan siya sa kogalingon nga murag laki. O dito naulian siya. Ha? Sabi ka ko niya ang ihatag si Kuwang. Nasyag siya, pre. Syukid? Oh, nasyag siya. O mituo ang iyang luha. Kay, duha pa niya kayong kibre. Oh. Naklaro na yung ikaw? Naklaro na yung ikaw. Mura, unsa mo gini itong pagkaon na? Chicken Joy. Puta talumputi. Kataon na. Kataon na. Kada. Uy. Pre. Dato, pas mo, pre. Dali, pre. Ipalaila, tika. Dali. Welcome sa tribo Magmaoy. Ako si Dato Pasmo. Magabunyag kanimo. Usa ikaw sa mga sumusunod karon. O karon, ihatag ko kanimo ang usar sa mga anting-anting. Dato, pas mo. Gusto siyang mutanaw sa epektibo ang gahom sa ating anting. Siyempre, akong ipakita karon ninyo. Pinaagi sa usa ka pasundayan. Kana. Nga diin bisan unsa kahait sa'yo nagiban. Dili kini makaduot sa panit sa tao. Tungod dining maong anting-anting. Asa si Dato Oplok, ha? Dato Oplok! Yan ako Dato Pasmo. Dali nga rin sa tubangan. Kaya ito'y pagkita sa bago atong miyembro kung unsa ka-epektibo kini maong anting-anting. Dato Oplok! Dato Pasmo. Ready na ang para sa pasudayag ingon man sa seremonya, ha? Matuman Dato Pasmo. Asa na ba ni Binok? Huwagin mo ulis pa ni Udtong Kagwang ay. Murag ikulbaan ko da. Ngano ka ni? Huwag kay daot tang nahitabo kang Binok? Recorded by X Thunder Gaming. Una siya ang gitawag og panipas. Panipas? Bisan unsa pa kaduol ang mupusil kanimo. Dili ka maigo. Tungod ka ang bala, igo lang mutipas. Mao lang gitawag og panipas. Kung bagol-bagol sa lubi nga dunay duha ka mata, lahi kini siyang bisa sa bagol nga tuloy mata. Tuloy Ug katong tutoy mata. Lahi ni siyang bisa, ha? Sa bagol nga tuloy mata. Ang katong tuloy mata, bisan unsa pa makita, kaya bisan ngit-ngit kayo. Makakita ako bisag ngit-ngit ha? Mao ni siya ang bagol nga. Kana tay sa Dato Pasmo. Masig kana di unsa may power ana. Kanang duha mata. Mao ni siya ang bagol nga duhay mata. Nga bisan og magkalibat-libat ka, dili gihapon madubli ang imong pananaw. Inaw og tataw lagi hapon kining usa. Ha? O kining usa na ni kita nyo, ngipon kini sa buhaya nga dunay kanser. Buaya ko na kanser. Mao kini, ha? Pero mao kini ang gitawag og pakubol. Patubol? Oh. Ha? Bisan noon sa pagkahait sa inagiban, dili makaduot sa imong panit. Basta imo lang isulob kining kwintas nga ngipon sa buaya nga di cancer. Bisan unsang matagal sa hait nga nagiban, ha? Igo lang kining muuntol. Kaya ang imong panit, murag mo kubol. Ug di gyud badutan bisag unsang matagal sa mahait nga nagiban. Karon, tagsa-tagsaon ko kamo niniha pagpakita diha kaninyo. Una, putlan ko sa yang kining usa ka miyembro. Inaagi nining atsa. Loo ko. Atsa. Di ba ni? Usa sa makapalig-unog maayo sa inyong gahom kung bisa sa maong anting-anting. Mao ang inyong pagtuo. Hugot nga pagtuo nga sagol pagsalig. Busani ko masukod. Kung unsa ang kadako sa inyong pagsalig ug pagtuo sa anting-anting. Kung kuwang mas pagtuo ug pagsalig,
mawa ang bisa sa maong anting-anting. Ay, Ug may posibilidad nga maputol gyud ang imong uo. bugo si Toy, Padre Darwin git gano, Padre Joshua ka doon na, o, matabangi ko nyo. Sir, pwede mo siyar ko? Dugaya ko di mo binok. Diin man taong ka nalalaroy, oy. Ikaw sa mukha gang. Ah, Gusto kong pahulay. ha? Ay, gusto ba sa akong pagkatulog? Hoy! Ano to siya, uy? Pero lagi, dunay da kong kausaban niya. Ay naunsa magutong ganahan kong bana. Nakalitan ko sa mga lihok sa kumbana, uy. Nagtuod siya kung may gitago siya nako. Unya to? Unsa? Huy! Pagtarong, uy! No, gang. Labinok ginoo ko yung taon ni mo, nagpabadlong man ka. O wa ka matiguang no, wa ka musud ang ingon ana. Gusto mo sagunin ako, gang. Say gusto. Gusto ko makabaton og anting-anting ba? Unya epektibo na. Ukam! Abida, kining 50 nako. 50? Gikwintas nako ba? Wa mo kay klaro sa imong pagkatao. Kining gikwintas nako. Mao ni ipakubol. Ha? Ha? Oh, ngipon ni sa buaya sa Krokolandia. Nya. Gipon sa buaya nga gikanser. Ang Gibaw tagiya ko no ani gitigbas sa makadaghan. Pero wagin mo sa. Gigabas ang tiyan ang iyang tiil sa chinso. Tiyan tiil. Tiyan o tiil. Ha? Oh. Gigaba sa chainsaw? Nabuto ang ipon sa mga kadina sa chinso. Naputol. Ha? Naputol gini. Ni buto ni naputol. Nabuto-buto pero naputol. Pagklaro. Pero wagin mo putol ang tiil taon sa gigabas sa chinso. We, binuang. Oh, lagi ni mo kapaturo. Ano na amnan nimo? Asa na tag-iya na? Namatay na di. Asa may namatyan? Kwan, namatay sa appendicitis. Parang ba? Lagi. Tinuhol ito diyan. Kaysa diya ko nung gipirahan. Gipirahan ta siya. Kutsilyo para opera. Waming kadot. Mao to nga ang nakabuto nga appendicitis siyang tiyan. Dito siya namatay. Na, mao na diha. Unya gusto ka nga mahisama ka adto niya? Okay naman eh. Maom sa kung saan paggamitan ni. Sure ka? Siguro Okay ka? lagi yung pakubol ni. Dili ni pakubol ha. Ayaw lang ko ana. Di ko bunot na rin sa kung saan ginagiban. Sure ya. Di lang gini mo ganito. Ako yung tanah. Ano man eh? Diretas gawas. Uy, binok. Ayaw ko nung kong kabuangin mo. Rita! Para makatuwa ka, pagkito ka! O sa aray! Agoy, ang akong kiil. Naunsa ka, uy? Natunok. Iyay! Usa may nakatulog nimo? Tamsyak. Kamsa! Grabe. Di magkakamadutlan sa pinuti sa kutsilyo, sundang, unya stamtax, madutlan ka? O dahil lahim ng tamsyak. So, nalimot ko sa orasyon na. Kapahong mo! Wagit madaan ako pabugnaw ang akong bana, murag nadagin siya, kaya yung nahuna, murag tuan na lang pirmi siyang mga kauban. Unya nabalaka ko kay hapit na lang siya dili mo uli sa bay. Unya, naunsa man ni tawhana, unya naman hapit mo uli. Nalimot man tingali ni siya nga naan siya asawang gibilin din Maayo! Uy, Nang Berna! ang sagod ron. Maayo! Tingog marus usa ka bata. Uy, Maayo murag na. tingog rus among silingan. Murag si Maylin ron. Akong atuon be. Recorded by X Thunder Gaming. Ako kuno siya ni Dato Pasmo. Pasengan? Tuwa dito sa inoy binok ng uy. Nagnaman sa ganitong sundang. Ginoo ko. Ano mi apel man siya dito? Kaparaw gid ni tawhana. Asa man sila dapit? Sa kalsada. Why buagi? Kung gusto mo buagi, hala, bayad mo. Dako kayo mo utang na mo, ha? Pili na ka to, iguwa mo, bayad-bayad. Pag-iay tawi, boss. Wapay tawi pa niyo to, boss. Mas mo niya ni. Ay mo kabalagar ang pas mo. Kaya ako si Dato, pas mo. Bilok, Dato boss mo! punin ninyo alikan ng tunga. Puni gali. Oo. Kanang dili yun magkagi ang sakanan, ha? Matuman! Dato boss mo! Uy, binok. Gang. Magang karon. Pauli ha? Pauli sa ato. Naapa may mission, gang. Mission, tiwas Wala mo yung mission mo kabuang. Mission. Pauli sa ato. Ako rin mo tigbas ni mo diron. Awag di ka mo pauli. Pauli sa ato! Mao ni akong problema kay di gid maminaw na ko ang akong bana. Sa una, usa ka siga sa mata mo patuod dayon, pero karon di na oy. Unsaon ko nin tawhana? Unsa akong buhaton nga murag nalumay na magid siya ining grupo ha? Unsa man ka mo ang pasaltihon? Verna.
Ate Pres! Okay, ang insendo na to karong adlaw. Dong kita sindir to nato. Atong sindir ganda. Ha? Sindir Sa ganda. Berna. Sindir ganda Ate Pres ang iyang bana ni Sud aning gaw-gaw. Excuse me ha. Ni Sud og gaw-gaw Ate Pres lagi. Sana bang ay mga dato-dato ana nya. Dato pas mo. Oh, dato pas. Dato uplok. Dagana. Dato. Dato. Asa rin dato. Dagana kay Ate Pres oy. Naa. Dato adlaw Adlaw, kana ba? dato gabi. Dato gabi, dato untong-tutok. Na dato untong-tutok. Naibong bitaw Na ko. dato kilong-kilong. Talaga Nga no ka ano, nga inana man. Oh. Ang ilang kwan. Ang Nga. ilang huna-huna. Mao ni si Dodong taon Binok as abana ni Indiver Nada. na taon Ate Pres kada bang kublan kuno sila di dutlan. Nya natunog ko tang tax. Nga, saman. Wa ko rin siya kalimot ko rin siya ng orasyon pastilan. Kana ra bang may nana kontra kita sa Ginoo Ate Pres. Kontra jud kina. Kontra na sa ato ang mga pagtulunan sa ato ang simbahan Katoliko. Oh, tinuod. Para babasahan ta. Si Father Darwin Gitgano di gyud bisan si Brad Sok Fernandez dili gyud mo sugot mga inana kanang mga habak-habak ug unsa pa na diha kay lisod kay na yawa gyud na. Dili sa ingong Ate Pres ka to si Pajanggo sa una gitagaan to siya habak. Likay kuno to sa mga sakit, mga kuan. Karon pag sunyag unsa Couples for Christ. Oh, pag sunya ipatangtang mo na tanang habak. Oo. Oh, ipatangtang kay sunugon man na di nagtangtang siya gakuha siya usa ka linukot nga dito sa habak kay muram to siya straw bitaw Ate Pres nga ibangag tunga ipambatsok dito mga kuan. Iyang gikuha. Gakuha siya usa pag open ni Ate Pres. Ang gibutang ito birhen nga gibutang og sungay. Allah ka, uy. Birhin na ana ta siya gyud siya birhin nga gibutang sinutiban ha tinuod gyud ang gisulti ng tiban birhin nga gibutang sa sungay mao na nga lisod kay na ina Ate Pres di am gyud magbina bam aribi Sungay rumam. Ako kaniya to gulyat. Ah, ano ba? Kaniya to, gitagaan ko ni mama o kanang habak nga para barang. Kanang inana ba nga barang usik kaya lupisan ako nga kanan. Ako gisamukan makulan. Kunya di pagkaligo na ako. Akong gitangtang, akong gibutang. Luwa, man butahin. hala di ba Luwa. kuha tos di ang dato Ambot lang nga to, basta kay nuwara wala. bam aribi sa iba be asa na nato sa Marcos ba bam asa na Dain man tong gihatag sa ako gulyat. Unsa to? Murag pilok sa kanding. Para dili man to abot. Unsa man to siya? Bot sa ayo to eh Dito, barang to eh. Barang. Mga pipiyaw ang barang. aribi ari Balik ta. Siguro ta sugilaron nga kung nabati ka ganiha. Kung kuwang kuno ka pagtuo o pagsalig, putol gyud ang oo. putol gyud Oh, putol gyud ang oo. Moy po nga atong dato pas mo. katong giingkib mo wa gyud mo putol sa Wag pagtalig Sa pagsusul. Namuram to plastic. Unsa? katong ipati mo giputol mo ngayon sa putlon kuning wa gyud mo putol Wala ko demanding kayo. Demanding kay gulyat. ano man Kono aba. Padayon ta. Ma'am, kisa tuingan sa tong sender. Berna Ma'am Berna, kanang na ang ingna imong ingna imong bana kanang na ang unsa man si dato pas mo unsa may ang mga abyan kay ari ko tas kitawag yung mga faith healer doon naman sila yung mga abyan tinaw na. abyan sa Santo Niño abyan sa San Antonio ayang abyan sa San Roque unsay iyang abyan. Oh, kay pananglitan og mga abyan-abyan kamo, ari ta dire sa final. Aha. Matthew. English ang pakalitong na it's Matthew. Matthew chapter 28 Okay. verse 18. okay Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Karon, wa man mingon sa Ginoong Hesus nga mamahin sa ni pasmo og gahom. mao sa ligi Ay, kung bahinan siyang Ginoong Hesus. pero kana ilaha di man gudo pa ng balbam pero kay di ba naamay ni duol nga umastalis ni Kristo siya Ginoo dunay na nambal dito pinaagi sa imungan unsa man ang usang badlong ayaw badlong nga kay kauban na nato sila di ba Okay, kita mas nga niya. Oo, lagi. Karon, ang kaning iya ha. Nakaniya kay pastor ko sa siya dato Mo lagi ang ako unsa may Anong kaso? unsa may ang ingon man sa pagtuo ug pagsalig unsa may tuhuan. Wa man siya maghisgot og laing tuhuan, unsa may tinuhuan. Lagi. Ug unsa gani, Ma'am Berna? Berna. Unsa gani Ma'am Berna mo padayon. Pasawali.
Papatulo? Pasuwaya, oh. Pero pangutan na siya. Lain na testingan. Dili pa pre pangutan na siya ug dan dun si Dato Pasmo doon na may gahom pagpabalik sa Ako dili sa ingon nga. Ay, na, oy. Ba, hatin pares. Dili sa ingon nga naghinaway tanong nga kuan ka nang nakakita mo gud sa Facebook yun out sa YouTube ati pres. Na kuan gyapon na ni kanang tigbas-tigbas ana Oh, ba, tigbas-tiil, yeah. tigbas-tiyan. Yeah. Kato siya tigbas siya yung kamot. Sus, saban bitaw ati pres siglit. Uy. Gida hospital oy. Nagkuhag-kuhan, ambulansya. Gida sa hospital. Mao to nga murag nawa to siya. Nawag tang Tingali Ay, yan. nagreporto sa na siya anting sa madutlan. Oh, ana ko kita niya sa YouTube. Awan na siya. Abi mo kulyat, mo gito yung pagtuong di sa dutlan. Oh, mao giputo. Pagtuon niya. Oh. Awa to siya tuo kinadutan man. Maura sa Kato pa? sa maraan niya di pres pag tunog niya ay tunog ko tamtax sa tunog lagi sa lagi tamtax sa wako ka orasyon wako siguro Katong na itabong gulyat. Ambot ug unsay tawag adto. Daman. Napas mo naman. Na member ba siya ni Dato Pasmo wa bakay wa man maputol ang uno, natipak raman. Di ba? Natipak. No, nga naman, natipak ra. Kuan sugo sa lawas pagwitik niya natipak mo. Uy. Lain kung uha. Ba? Usa may natipak ba? Lain kung uha. Sakit kunos babae, oy. Di ba? Oo. Bayar na atong nga pa doktor ba siya sige pagihi siya naghanahin og buslo siya. Murag lagandira. Ito na buslot ang iyahang. Yeah, murag lagandira ba. Kay ka na sakit sa Oh, kuan. Babay. Wala siya wer. Oo, mao ba? Ah. Kani, ma'am, sa ko nang ingon, ug di gyud na mo hawa imong bana, Ah, wa. pasagdahe. Pasagdahe. Basuko na tong tinuod ba? Ah. Oo, kag tinuod gani, pasagdahe siya. Apan, ako sa imong bahin, ayaw kuyog niya. Ayaw lang. Padayon sa imong Kato nga pag-ampo. pakasuway ayaw lang. Padayon sa imong pag-ampo, pagdebosyon sa imong pag-ampo, labi na karon kay naning pag-record na mo opening ron first day Rovina sa Senyor Santo Niño. Why kumo? Why kumo? Kay kanang sa ako nang gibasa dire, ang tanang gahom gihuptan ni Ginoong Hesus. Wala ang gihuptan. Okay. Aron sa wala ako. Ganun Isa ka. ka kami spy. Ngayon ya. Pag snap nito, na pagbalik ko eh. Anya? Kanani. Ano mo kulo? Tama ba na ganito luman no? Kuna ko ang puzzle, dihan. RMN